Base dili gilapas na daw ni Jesus, gilapas ka na Jesus, ang adlaw nga ipapahulay. Nado mabasa sa Juan 5:18. Okay, atong basahon. Gilapas ni Kristo ang adlawng ipapahulay. Ang question mao ni, kinsay nagsulti? Okay? Ang nagsulti ani igsuon, dili si Ginoong Hesus, dili sad ang apostoles. Girecord ni Juan ang conversation sa mga Hudiyo. Adunay akusasyon ang Hudiyo ngadto kang Ginoong Hesus nga gilapas ni Kristo ang adlaw ipagpahulay. Ang pangutana, angay bata mutuo sa mga Hudiyo aning panahona og nining konteksto ha. Ako masawa ng 5:18. Nagingon dire. Okay? 5:18. Okay, niya dinhi ang 5:18. Og mao kini ang hinungdan ngano nga misamot pa ang tinguha sa mga Hudiyo. Kang ginsa? Mga Hudiyo. Wa mag-ingon sa mga apostoles, wa mag-ingon kang Kristo. Okay? Basahon ko sa pag-utro. Og mao kini ang hinungdan ngano nga misamot pa ang tinguha sa mga Hudiyo sa pagpatay kaniya, dili lamang tungod kay gilapas niya ang adlawng igpapahulay, kundi tungod usab ang Dios iya manggitawag nga iyang kaugalingong amahan. Kinsay nasuko? Ang Hudiyo. Ang kasuko sa mga Hudiyo og ang akusasyon sa Hudiyo girecord ni Juan sa iyang balasahon. Dili si Juan nag-ingon, girecord lang ni Juan. Ug unsay sa igsulti sa Hudiyo, gilapas ni Kristo ang adlaw ing pagpahulay. Ang pangutana, mutuo ba ka sa Hudiyo? Okay? Mao ni pangutana. Now, atong tan-awon, pangutano na to si Jesus Christ. Kung gilapas man di Jesus Christ ang kasuguan sa Dios, lisod bang kayo kung tuuan na tong Hudiyo atong pangutanon si Jesus Christ? Sa Mateo Kapitulo 5, versikulo 17-18, adunay gipahayag si Jesus Christ din ningon. Ayaw ka mo pagunahuna nga mianhi ako aron sa pagbungkag sa kasuguan o sa mga propeta. Ako mianhi dili sa pagbungkag kundi sa pagtuman nini. Gisupak ni Kristo or gituman? Gituman ni Kristo. Si Kristo magyud ang nigsulti. Napangutana, asa may muntuan? Si Kristo o nga Hudiyo? Lisod sad kung ang Hudiyo. Kay ang Hudiyo, igo man to nag-akusar. No? So si Kristo gila nga tuntuhuan. Now, arita kang Pedro, kung tinuod ba yun? Kung si Kristo naglapas adlong ipagpahulay, so sa ato pa kay naglapas, nakasala. Nablay lapas nga wa makasala. Oh, atong tan-awon ang ikaduhang Pedro 2:21. Okay? Nag-ingon din 2:21 ba ni? Atong takaplagon sa ang bersikulo basig nasayop ta sa pagdeklara sa atong mga bersikulo. Okay? Arita sa 2:21 or 2:22 nag-ingon. Okay? Okay, 22. Siya walay nahimo nga pagpakasala, walay hingkap lagang limbong diha sa iyang baba. So ang apostol sigsulti, wa makasala si Kristo. So kung wa makasala si Kristo, wa siya maglapas. Kaya ang sala mo may paglapas sa sugo sa Dios. Unang Juan 3:4. Okay? Now, ang punto mo ni, nganong giakusar nila si Jesus nga nakasala o nang lapas? Niya ang rason. Balik ta sa Juan 5. Ilang giakusar si Jesus nga nakasala, kay si Jesus nanambal man panahon sa adlong igpapahulay. Ug ang pagpanambal panahon sa igpapahulay, alang sa mga Hudiyo nakalapas na ka, pero alang kang Kristo wala. Ug ato nang basahon karon tudtood. Alang sa mga Hudiyo mao ni. Okay? Bersikulo 8 diri sa Juan 5 nga imong gipabasa sa ako. Og si Jesus mingon kaniya, bumangon ka, dadang imong higdaanan og lumakaw ka. Human niya giayo ang nagbalatian, iyang gipabangon ang namasakiton og iyang gipalakaw. Unya nagbitbit sa iyang higdaanan. Ayaw pagunahuna nga higdaanan na pareha sa atoa. Ang kanang higdaanan igsoon para sa atoa na ay upat ka tiil, bugat na siya. Pero ang higdaanan kaniadto igsoon, dili ni siya bugat. Basahon na to New Jess. Tungod niya na ang mga Hudiyo mingon sa tao nga maayo, adlaw karon nga igpapahulay nga gidili kanimo ang pagdaladala sa imong higdaanan. So diri siya nga punto igsuon nga nag-ingon nga kining word nga higdaanan igsuon gidala. So ang tunguna-una bed ni siya nga dagko no dili. Mura na siya og mat. Kung basahon nimo King James Bible sa Living Bible ani mat ni siya.
gikan sa Greek word nga krabaton. Ang word nga krabaton dili na siya kahoy. Ang word nga krabaton dili na siya putaw. Sama sa ito nakakita nga ang bid putaw, ang bid kahoy. Ang krabaton is mat na siya. O nga akong referensya na Anigson, basaha sa Living Bible. Okay? Now, ingani nga punto. Now, sala ba ang pagpangayo sa adlong ipagpahulay? Si Kristo ang atong pangutanon. Okay? Sa Mateo Kapitulo 12, Jesus Christ mismo atong pangutanon ha. Kapitulo 12, versikulo 10 ngadto sa 12. Okay? Nagingon, og tanawa dito usa ka lalaki nga may kamot nga nakuyos og aron nga ilang ikasumbong si Jesus, siya gipangutanan nila nga nagingon uyon ba sa kasuguan ng pagpangayo sulod sa adlaw ipagpahulay. Kanila mitubag siya nga nagingon, kinsa bang tawhan na kaninyo nga kung siya may usa ka karnero nga di og kini nahulog sa gahong sa adlaw ipagpahulay, dili ba gunitan ninyo kini aron bitaron paingon sa taas? Pagkadako pagbili sa tao kaysa usa ka buok nga kardero, busa uyon sa kasuguan ang pagbuhat og maayo sa adlong igpapahulay. 5 minutos ang nabilin sa atong first portion. So ako nabasa Igsoon. Next question, last na lang kay aron matagaan sa panahon ng uban.